Nata sa idiomatic expression nga past the hat. No? Past the hat. Sagaran madunggan nato na kung panalitan sa usa ka pundok, pananglitan dunay usa ka membro nga nagkinahanglan og hinabang or ingon tag muadto sa usa ka lugar nga emergency nya apiki sa ingontag kwarta. So do natay pass the hat. Pass the hat literally di man gyud siguro literally nga hat jud, no? Pero pwede rag box or anything nga maingon natog container unya muhatag ta sa ato ang contribution nga kwarta for a specific purpose. So, mauna ang pass the hat. Unya, mura og kanang karon na murag nag-improve kaayo na, no? Nag-level up kaayo nga mura ba og kanang na-institutionalize ang maong pass the hat. Kanang og man siguro mo og kanang dayong, no? Sa Bohol walay dayong. Dadyong. Dadyong na sa Bohol. Diri sa ato, sa Davao, popular na kayo ng maong practice, no? Natay dayong. Unsa man ang dayong? Narantay contribution kada bulan, no? O napay membership fee, nya natay contribution kada bulan. Unya kung dunay mamatay nga membro, naay madawat nga karon ra ba dagko na pud ang ginahatag sa dayong, no? Abot nag mga 50,000 sa usa ka ano lang na, ha? Sa usa lang na siya ka minatay. So ang tigtagtungod kadawat ni ana o dako na ng 50,000. Mga pila na nakakarton nga kape nga mapalit, no? Dako ra na. Munay bunga sa kining pass the hat nga makagaan sa mga tao nga ingon taging tungdan o naglisod ni anang tungura nga ato ang gitabangan sa atong gitawag nga pass the hat. Pero kining pass the hat mga igsuon, kining ato ang pag-contribute agi og pagtabang sa ato mga igsuon nga nanginahanglan, dili ni usa ka matawag nato nga modern invention. Dili ni siya makaingon nato nga produkto ni sa mga bright nga tawo sa karon na nga generation. No. Ngano man, because even in the biblical times, in the apostolic times, meaning buhi pa ang mga tinun-an sa atong Ginoo, na practice na ning gitawag nga pass the hat. No? Na practice na ni ang kanang gitawag nga pagtabang sa mga nanginahanglan. Ug muna atong nadunggan diri sa ato ang unang pagbasa karong adlaw. Ang konteksto ning maong unang pagbasa mao nga niabot sa mga Kristiyanos nga mga misyonaryo sila Pablo, sila Barnabas nga ang tibuok probensya sa Judea nahiagom sa tumang ingon tag kanang kagutom, famine, severe famine. Nya ang Jerusalem nga maoy kapital sa Judea, mao usa sa mga syudad nga naapektuhan jud kaayo niini. Ug nga gani ang mga apostoles nagpadala na og sulat kang Pablo nga nagkinahanglan sila og hinabang sa mga Kristiyano, sa ubang mga Kristiyanos. Og sakto kay diring puntuha gibuhat gyud ni Pablo ang hangyo sa mga Kristiyanos sa Jerusalem. Iyahang gisulatan ang mga Kristiyano sa Corinto, mao ning ikaduhang sulat nga ato nadungog karon ng adlaw. Ug nga iyahang gihangyo sila nga sa ilahang pagkamanggihatagon alang sa nanginahanglan nga mga Kristiyanos ug mga kabos sa Jerusalem. Ang gihatag niya nga ingon tag example o panig-ingnan sa maong gimbuhaton
sa pagkamanggihatagon sa mga nanginhanglan, mao ang mga Kristiyano sa Macedonia. Nindot kayo ang pagpili ning maong example tungod kay matud pa niya ang mga katawhan nato sa Macedonia dili gyud sila arangan sa tinuod lang kabos kayo sila. Apan bisan sa ilahang pagka-way nahot, sa ilahang pagkakabos, sa dihang nahibalaan nila nga dunay nanginahanglan nga pundok sa mga Kristiyano, nanghangyo pagani sila kang San Pablo. Nanghangyo pa sila nga muhatag sila sa ilahang maabot. So ingon ana ang ilahang pagtan-aw sa pagtabang. Siguro kini gyud gitawag nila matud pa ni Saint Teresa of Calcutta, matud pa niya, dili ko ma-surprise nga manggihatagon ang mga kabos. Tungod kay ang mga kabos nasayod kun unsa kalisod ang kakabos, ang kawadon. Muna kung naa sila gamay, muhatag yun na sila. No? The poor are very generous. Mauna lang ang gusto sa mga kabos sa Macedonia, sa simbahan sa Macedonia. O gani, dili man na sila mga Hudyo, mga Griego man na sila nga na-convert sa Christianity. Apan lagi tungod sa ilahang kinabuhi nga gipuy-an o pagtuo nga gihuptan, nagmanggihatagon sila. Mao nga after nga iyang gihatag ang maong panag-ingnan, example, iyang giauhag karon ang mga Kristiyano mismo sa Corinto. Kay kining Corinto nasayod ta was once a bustling economic district, no? You can imagine like in our modern day ingon tag Davao Global Township, ngon ana, no? Or Azuela, or Makati, no? A best example, or Bonifacio High. Ingon ana nga mga ang dagway sa, of course, not structurally, architecturally dili. Pero ingon ana kanang manggaranon ang mga Kristiyano sa Corinto. And so, Paul made this appeal. Matud pa niya, ingon niya diri, nga makita unta sa ilahang pagpanghatag, ang maong buhat sa gugma. The work of love. And so, ang paghatag di ay sa ato ang gamay nga hinabang sa kwarta is indeed a work of love. Usa ka pag-alagad, no? An act of service sa mga nanginahanglan. Although wala man ta directly yun nga mitabang yun aron pag atiman nila, apan kana mismong salapi nga gihatag nga igon og pagtabang, dako na kaayo nga pagpakita sa sa gitawag nga pag-alagad sa gugma. Mao ning giingon ni San Pablo nga iyahang gitagaan og tahas si Titus, si Tito, sa pagpadayon niini ug sa pagtabang kaninyo paghuman niining talagsaon, no? To complete this work of love, pag-alagad sa gugma. Again, iyan na pong giusab sa unang bahin sa iyahang sulat. Ingon siya, ubusa buot kami nga magmanggihatagon usab kamo niining pag-alagad sa gugma. To be more generous in this act of charity. Pagkamanggihatagon ngadto sa uban. Ug sa katapusan, ikaduhang bahin sa iyang sulat nga tunadungog karon, matud pa niya, ipadala nako ni maong sulat dili aron pagpugos ninyo, kundili ang inyong pagbuhat sa maong pag-alagad sa gugma, sa pagtabang sa uban, usa ka pagsunod sa panig-ingnan sa labing importante nga panig-ingnan, matud pa niya. The best example, the ultimate model of generosity is no less than Jesus Himself. Ug nindot kayo ang iyahang gisulat diri sa kining bahina sa iyang sulat mga igsuon. Matud pa niya, nasayod kamo sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo nga bisan siya dato nagpakakabos siya
tungod kaninyo. Aron madato kamo pinaagi sa iyang kakabus. That God in Jesus, in His glory, chose to be poor. Meaning, nakiguban siya kanato. Pobre kayo, kabus. Gani sa iyang pagpakatao, wala siya sa balay, kundi diha sa pasungan sa mga hayop. Ingon ana siya kakabus. Nakiguban siya sa mga kabus. Aron nga sa iyahang pagpakakabus, kita mahimong dato. So mga igsuon, kining bahina sa atong pagbasa karon sa unang pagbasa, isa ni sa mga strongest, matawag nato nga biblical foundation sa atong ginabuhat sa ato ang simbahan, sa ato ang paghatag sa atong contribution, sa ato ang offering, no? Sa matag simba nato o sa mga panginahanglanon sa atong simbahan. Sa ato ang pagkapiniyalan nga isa ni usa ka aspeto ni ana o sa ka area ni ana mao ang temporalities, no? Nga lagi kita nga gigasahan, then isip mga pinayalan sa maong gasa sa natad sa kwarta, no? Giauhag usab nga maggihatagon ngadto sa uban. Wala tayong maingon ana nga gamay o dako nga kantidad. Wala na. Wala na sa kantidad yun. It's not on the value of amount or any amount or the amount of what we give. Kundili kung unsa gyud ang nagagikan sa ato ang kasing-kasing. Mauna ang tinuod kayo nga pagkamanggihatagon. Nga igsuon atong pangayoon sa Dios ang grasya nga motubo kita diha sa atong pagkamanggihatagon. Amen.